pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Ani ana usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. Agosto 1, 2025, Viernes, Feast of Saint Alfonso Siligor, Bishop and Doctor of the Church. Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 13 bersikulo 54 ngadto sa 58 nagsaysay bahin sa pagsalikway kang Hesus didto sa iyang kaugalingong dapit nga nagkanayon. Mipauli siya sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga o natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining maong kaalam. Nangutana sila. O diin man siya gahom paghimog mga milagro. Dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? O dili ba igsuon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon, o ni Judas? Dili ba ni aman dinhi magpuyo ang tanan niyang mga igsuong babayi? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod diini gisalikway nila siya ug miingon si Hesus kanila. Ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas lang sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro. Dito kay wala man sila'y pagtuo. Pamalandong. Ang pagpangutana importante kini nga pagpadayag sa atong panaw sa pagtuo. Kung kita nagtinguha sa pagtubag sa presensya ug tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi, there will always be room for questions. Ang Ginoo hilabihan ka misteryoso. Kanunay kitang nagpangita kaniya ug sa atong pagpangita kaniya mangutana ta ug ang atong mga pangutana nakapaduol kini kanato kaniya. Apan sa Ebanghelyo karon ang mga pangutana sa mga tao sa Nazaret did not lead them closer to Jesus. Hinuon ang ilang mga pangutana lead them away from Jesus. Kini nga pangutana magtultol unta sa mga tao sa Nazaret nga mailhan si Hesus nga gipadala sa Dios nganha kanila. Hinuon ang ilang mga pangutana naghatod naman hinuon ngadto sa pagsalikway kang Hesus. Ilang man gi-recognize ang iyang kaalam sa pagwali, ang iyang kinaadman sa pagtudlo ug ang healing ang life-giving power sa iyang ministriya, apan malisod para kanila ang pagdawat na si Hesus nasama kanila moingon nga gikan siya sa Dios, nga gipadala siya sa Dios. Kung ang mga tao dugay-dugay nang nawala sa ilang dapit, sa ilang panimalay, sa iyang pagbalik sa iyang pinuy-anan is not always easy. Ang mga tao sa balay may have changed in the meantime. Ang mga nahibalik sa panimalay, mahimong may kausaban na po, sukad sila mibiya sa balay. There can be an expectation na may mga butang nga magpabilin lang sa gihapon. O kung dili ka na mahitabo, mahimo hinungdan kini sa dili pagsinabtanay o frustration. Sunod sa 30 ka tuig, gigugol ni Hesus ang iyang tanang pinakamaayo sa Nazaret. During the time, nailhan siya sa tanan nga karpintero, anak ni Maria. Apan human siya mibiya sa Nazaret, na bag-o na ang iyang direction. Gihalad niya ang iyang kaugalingon sa buluhaton nga gihatag kaniya sa Dios. Mibiya siya sa Nazaret, isip usa ka karpentero. Ug unya mibalik siya sa Nazaret, isip magtutudlo ug mananambal na.
Mao nga dili siya madawat sa iyang mga tagilungsod, kay dili man siya ang tao nga ilang nailhan. Dili nga ordinaryo, kay ang ilang nakita kang Hesus is all His mystery. Maingon-ingon usab nga mahimong lisdan pud ta nga mudawat sa tao nga nausab na, nga medyo naro ang atong pag-ila kaniya. Magustuhan lang nato siya kung mailhanan gayud nato siya. In Jesus, sa hinay-hinay, atong napalapad ang atong pag-ila kaniya. Yet, more than any human being, si Jesus sa kanunay is beyond our full understanding. Dili gayud nato siya completely nga masabtan, mao nga we have to be open. Ang katawhan sa Nazaret wala makasabot sa gamhanan nga presensya sa Dios nga naa sa usa nga sama nila kang Hesus. O kini ang misteryo nga anaa sa kinahilagman sa atong pagtuo nga ang Dios nagpakatao diha kang Hesus. Ang misteryo angay nga ikalipay o dili isalikway. Ingon nga ang Dios mianhi kanato nga sama kanato apan walay sala. Ang Dios maalamon o gamhanan diin ang iyang presensya makita sa mga ordinaryo. Mahimo ta nga matingkal sa pagpangita sa Dios sa extraordinary o sa unusual phenomena. Apan ang misteryo sa pagkatao proclaims that God in Christ is touching our lives. Diha sa atong ordinaryo nga inadlaw-adlaw nga kasinatian sa kinabuhi. Kita nga nagtuon ni Jesus without hesitation, makatubag ta sa mao nga pangutana. Nga nakuha ni Jesus ang iyang kaalam o life-giving power from God, nga ang Diyos ang naglihok sa tanan. Ang pagsalikway sa usa ka tawo simple o mura lang komento apan magpabilin ang malungtarong samad o kasakit niini. Sa panahon karon moagi gihapon ta sa susamang pagsalikway. Musga dayon ta sa tao base sa atong nakita og nadungog bahin kanila. Daghan ang makita nato niini sa trabahoan, sa buhatan, sa komunidad ug bisan diha sa simbahan. Kini nga kamatuoran makapasakit sa atong kasing-kasing ug ingon man sa Dios. Ang pagsalikway ug pagka-reject usa ka kasinatian nga makaapekto sa kinabuhi sa usa ka tawo o sa ilang pagtuo. Apan ang pagtuo mahimong maghatag og kaligon ug paglaom nga makabuntog sa mga kalisdanan sa pagsalikway. Sa akong kaugalingon, kinahanglan nga magpabilin ko sa virtues sa dili paghukom sa uban, nga ang balaang espiritu magauban kanako. O sa katapusan, igsuon, sa imong kinabuhi nakasinati ka ba nga gisalikway ka o nagdumili sila pagdawat kanimo? Sa panahon nga gireject ka, naapektuhan ba ang imong pagtuo? Unsa man ang labing maayong leksyon nga mapaambit nimo mahitungod sa pagsalikway. Dinhi na lamang ako kutog. Ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.